Karong balik klase na og labing kinahanglan gyud ang mga classroom para sa mga estudyante. Usa ka 4-story nga 42 classroom school building sa Kugma National High School sa Cagayan de Oro City nga nahuman na niadtong tuig 2022 ang wala gyapon magamit karon tungod sa kulang-kulang nga gamit o gani nahimo pa kuno kining drug den. Aniya ang atong RTV Presents. Mga gubang pader, mga linya sa kuryente nga nangawala, mga puthaw nga gipanguha, salamin sa bintana nga gipangawat, pultahan nga guba ug uban pa. Ingon ani ang sitwasyon karon sa usa ka 4-story 42 classroom school building sa Kugma National High School sa Zone 9 Barangay Kugman sa Cagayan de Oro City. Ang proyekto niadtong tuig 2022 pa nahuman ug halos magduha ka tuig na ang milabay ang wala gyapon kini nagamit. Sa pag-abot sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa lugar, giubanan kami ni Junwell, 15 residente dool sa mong school building ug iya kaming gituyok sa campus. Tataw ang danyo sa classrooms nga gibilin sa mga giingong kawatan nga misulod dinhi. Gawa sa pagkawat ni ining mga salamin gikan ni ining bintana, usa sa mga giingong gihimo ni ining mga kawatan nga nisulod ni ining school building, kining makita natong mga nakatambak nga aluminum foil nga gituhuang ilang gigamit sa paghimo og ilegal nga binuhatan. Gani, gawa sa mga foil, kita pa ang vandalism sa blackboard nga daw gahatag og mensahe sa paggamit og ilegal nga droga. Actually, gihangyo ko diri nga mag-caretaker mi. Na ako'y kauban diri unta nga limbawa duha to tulo mi kabuk nga mag-caretaker. Unya ang among kasabot nga principal niingon nga mananghid sa barangay captain pero wala to natuman kay ni kuan na siya. Unsa ni ngalan aning ni-retire na siya unya ang barangay captain nagbag-o na pod. Apan dako ang iyang pagmahay sanglit dakong tabang unta kuno ang tunghaan sa ilang komunidad. Labi pa nga dagang estudyante unta sa Kugman ug kasikbit nga barangay ang kayang serbisyuhan niini. Pertigyon dako ag tabang na siya sir para sa mga tawo nga nakasabot ng ani nga proyekto sa gobyerno. Kaya ako usa ko sa pamilyado na ako'y anak duha ka buok noon gagmay pa pero puhon mang dagko na. Dako kay nag kuan ako kay pagdagko na akong anak dinhi na mo eskwela so kuan kay nako kanang secure kay nako ang kuan sa akong anak kay naara sa atbang ang eskwelahan. Ang insidente nakaabot na sa lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro City. Ilaha kunong tutukan nga matagaan kini og solusyon. Adunay mga panagpulong nga himuon ang local school board sa LGU uban ang mga kadagkuan sa Department of Education aron mabalik ang kaniadtong kahimtang sa building ug magamit na sa pagtungha. Gisugyot sa atong mayor nga kinahanglan na mauman gid tanan ang facility so gidefer so karon nga school year karon nga budget year gitagaan og pagtagad sa atong City Engineering Office nga maapil sa supplemental budget ang dugang budget na pod para sa para naanay electrical fixtures ug ang ato pong pagbutang sa water facility kay mulagi na daghan kay kakulangon sa mao nga school building. Atangi ang mga dugang kalambuan ni ining istorya dinhi sa RTV Presents. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.